mga kaidol. Usay mahimot ko magkununa, usay pod ura ko ganang bati na ka feel nga urang naluoy bitaw ko, magkununa bitaw no. Sa kaimtang sa uban nga naglisod niya ako pod naglisod pod. Nya napot yung mga uban nga wala maglisod, taas kailang kinabuhi ana nga mga time pero nikalit la og kanang ubos no. So imo pun mapil nga do ipod kay mga kaidol. Gikan pila sa taas, nya mobalik sila sa ubos no. Nya urag daghang kag mga analysis mga kaidol. Dili lang kay vlog lang ta kay pa content padaghan tag views mga abot tag billion views. Pero ang mga point bitaw mga kaidol atong mas nindot nga may ato i-say na mga punto nga makahatag og mayong danon ng mga kaidol nga panghitabo sa tao. Ngano nga sa iyang gikan siya sa ubos ni taas siya, nibalik siya pagkaubos. Nibalik siya siyang kanang nagiya sa una nga grabe niya pagantos no. So dili na to masabtan di ay no. Ang kaplaran sa tao. Napod to'y gikan sa ubos ni taas, nagpadayon siya sa pagtaas no. So apa siyempre kalibutan ba ini? Di ba? Kalibutan. So ingon ana ang mga kita ding tanan mga tao. Daghan makita mga tao gyud, di kita maihap, no? Hindi kahana ginato. So managlahi kita og kaplaran dayo maabot sa atong kinabuhi mga kaidol. Kung ikaw gikan sa taas, nagikan ka sa pobre, nya mo adto ka sa ubos, pinakapait kay na mga bation mga kaidol. Gikan sa pag-antos, nya ni taas ka, nya mo balik ka sa pag-antos. So uban nga gikan sila pag-antos, ni taas sila. Ug wala na sila ni ubos. Unya na po yung mga ato mga katawhan nga gikan na sa taas, nagpabilin siya sa taas mga kaidol. Wala sila makasinati sa unsa man na nasinati sa uban, no? So managlahi gayud nga atong pagagian mga kaidol, no? Muna nga akong gipaambit karon dili nga ingon unsa nga pagdaot sa uban tungod kay daghan man ang akong gimensyon. No, mga idol. Kung kinsa ka man, ang ako diha nga dili ko magsaway, dili ko mag-lockdown, no? Nga ako kang ipabos, ako po kang ipataas. Ang akong ikastorya mga kaidol, padayon lamang sa imuhang gusto, sa imong kinabuhi. Kaya matag usa na to, walay lain na kamando kundi ang imong kaugalingon. Lamang nga mga gusto nga para sa imuha nga makabot nimo uban sa imong mga pag-ampo sa Dios. Ingon na mga kaidol, no? Sakto. Si kumin lang mo kung sa inyohang wala magustuhi o mauyon ni kumin ako ra pong pagatubagon mga kaidol. Ana raman. Sige mga kaidol, mangyabin nyo tanan.